Closed doors, I'm a fool for your love. Welcome to my vlog. Tingkayang vlog. Nanasad ko sa akong tuluman noon kada gabi, guys. Magtunog-tunog style na po ta, guys, ha. Nara, guys, padong daw sa iyang paa. Kaya, hay. Kulob-kulob lang. Siguro tumban ako hiyahe ba? Yahay. Yahay di ka. Kapoy kasi tunog. Gabi, kapoy kayo. Kapugot. Kapo na tunog. Kapoy yung kayo eh. Dami na kayo higda. Patunog, kapoy kayo. Napatay pilunon perting daghan na. Pamasahe ko daw bayad. Ah, di po ko musugot magpamasahe ka. Banta na tunog. Eh, basig pasahiun mo. Marami na yung mga stress sa uban. Pamot lang huwag tinuod na. Mga atik-atik ragod siguro na eh. Binuang po na yung ano eh. Dok oras. Ako na lay bayari. Ikaw mo na bayad eh. Atay. Kung pamasahe ka, mubayad ka niya. Ako yung mamasahe ni mo, huwag bayad. Tunog bro mo na. Tunog. Yung masahe. Kadaot ra ba daw ni yung ani? Bitaw. Na magtunog-tunog ba? Ano ako na daot. Nangan, bugat good. Ano yun? Doon. Ay, naku. Paana pod. Ay, undang na guro ko eh. Tama na eh, kapoy. Pero di ka maayo nga kada gabi ita magtunog, magduk-duk. Tunog bro. Kung yung kinama ko trabaho, tunog din ko trabaho. Wala de. Duk-duk lang de. Yun. Wala ba de? Semandok ka pwede. Ano sa ano akong trabaho? Kailan nagbuhat ito? Buntag ko sa'yo. Tama na eh. Doon sa kapil doon. Dire? Kani duhaon. Na. Pito di sa lukon-lukon. Katol. Tama na. Okay. Maayo noon. Okay. Higda na ko. Luman na jud kog tunog, guys. Ug mohigda na jud ko, guys. Ug mutapad ni tingko yan, guys. Nagsigo man jud ang suga. Bye, guys. Kay matulog na sting ko yan, guys. Taligdan ako, irehak lang. Bundak ya, bundak. Napamanag tunog. Bundak-bundak pa ko. Atahay.